Mga dagway sa tubig. Water forms. Unsa man kining mga dagway sa tubig? Mao kini ang mga nagkalain-laing dagway o porma sa atong mga katubigan sa kalibutan, sama sa dagat, sapa ug uban pa. Ang mga nagkalain-laing dagway sa tubig importante sa atong ecosystem ug sa atong panginabuhi tungod sa paghatag niini og sustansya sa mga tanaman ug mga mananap ug nakatabang usab kini sa atong ekonomiya ug turismo sa atong nasod. Usa sa mga dagway sa tubig kay ang linaw, kung sa English kay pond. Tubig kini nga napalibutan og yuta. Linaw. Ang sunod nga dagway sa tubig mao ang suba, kung sa English kay river. Tubig kini nga nagdagan padulong sa dagat. Gikan kini sa sapa o ibabaw sa bukid o bungtod. Suba. Ang sunod nga dagway sa tubig mao ang dagat, kung sa English kay sea. Ang dagat kay usa ka lapad nga dagway sa tubig na mas gamay ang sukod ug mas mabaw usab kini kumpara sa lawod. Dagat. Ang sunod nga dagway sa tubig mao ang lawod, kung sa English kay ocean. Kini ang pinakadako nga dagway sa tubig nga nakabalot sa dakong bahin sa atong planeta. Tungod sa kalapad sa lawod, daghang likas na yaman ang pwede makuha sama sa isda, perlas ug uban pang lamang dagat. Lawod. Ang sunod nga dagway sa tubig mao ang sapa, kung sa English kay stream. Tubig kini nga nagdagan gikan sa mga habog nga mga lugar sama sa bukid padulong sa mas ubos nga parte sa usa ka lugar. Sapa. Usa sa mga dagway sa tubig mao ang busay, kung sa English kay waterfalls. Tubig kini nga gagikan sa ibabaw nga pahulog sa ubos. Busay. Ang sunod nga dagway sa tubig mao ang bukal, kung sa English kay spring. Ang bukal usa ka natural na paggawas sa tubig gikan sa yuta. Ang tubig gikan sa bukal mamahimong bugnaw o init. Depende kung asa kini gikan. Bukal. Mga dagway sa tubig. Linaw. Suba. Dagat. Lawod. Sapa. Busay. Bukal. Unsa man ang pangalan sa dagway sa tubig nga gipakita sa hulagway? Isulat ang inyong mga tubag sa papel. Tagaan ko kamo og 5 ka minuto para mutubag. Andam na ba mo?
Mao kini ang mga tubag: busay, lawod, dagat, suba, linaw, sapa, bukal.